labanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab Mga kani. igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang paghigugmaay o pagpasayloay sa katawhan, labi na sa nagbangi nga mga nasod karon. Iampo sab nato ang atong mga benefactors and donors nga padayong nahigugma sa pagtabang sa atong parokya ug sa simbahan. Nahatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhii kami. Kristo kaluhii kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gipahayag ang imong kaluwasan sa tanang kasuukan sa kalibutan. Magpaabot unta kami nga malipayon sa himaya sa pagkatao ni Kristo among manunubos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ayaw kamo kabalaka katawhan ko, nag-ingon ang Dios. Dasiga ang Jerusalem, ug ingna siya nga wala nay gubat, nga gipasaylo na ang iyang mga sala, ug nga siya nakadawat nagdubling silot alang sa tananiyang kalapasan. May usa ka tingog nga nagsinggit, pag-andam ug dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa ka tulid ug lapad nga dalan didto sa disyerto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid, ang kabungturan mahimong patag, ug ang dapit nga gansal-gansalon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makakita niini ang tanang tao, kay ang Ginoo maoy nagsulti niini. May usa ka tingog nag-ingon, isangyaw, ug mingon ako, unsa may akong isangyaw? Isangyaw nga ang tao usa lamang kasagbot, ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom. Malaya ang sagbot, ug malarag ang bulak, kun huypon na kini sa Ginoo, wala gayoy kalainan sa sagbot ang tao. Malaya ang sagbot, ug malarag usab ang bulak, apan mulungtad, hangtod sa hangtod, ang pulong sa atong Dios. Tungas
sa habog nga bukid o Sion, ug imantala ang maayong balita o Jerusalem, tigmantala sa mga maayong balita, halasinggit ug ayaw kahadlok. Ingna ang mga syudad sa Huda, ingna ang mga syudad sa Huda, ania na ang imong Dios. Ania na ang Ginoong Dios, ug maghari na gayud siya. Ania siya, dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasibsibon niya ang iyang kahayupan, ug ang mga nati iyang kuguson, ug agakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoong atong Dios muabot nga gamhanan. Ang Ginoong atong Dios muabot nga gamhanan. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang mga yuta. Awiti ang Ginoo dayga ang iyang ngalan. Isangyaw ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Ang Ginoong atong Dios muabot nga gamhanan. Isugilon ang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Isulti diha sa kanasuran, hari ang Ginoo. Nagamando siya sa katawhan diha sa kaangayan. Ang Ginoong atong Dios muabot nga gamhanan. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang kayutaan. Ang dagat ug ang nakapuno niini palanuga. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga anaa kanila. Unya ang tanang mga kahoy sa kalasangan magsadya. Ang Ginoong atong Dios muabot nga gamhanan. Alleluia, alleluia. Wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo.
Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong huna-huna unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero. Iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga ini kakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karniruha kaysa kasiyamag siyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi ang inyong amahan nga atua sa langit dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gihisgutan sa unang pagbasa nga gipasaylo na sa Ginoo ang sala sa mga katawhan sa Israel. Gusto na niyang bangonon pagbalik ang ilang nasod, niya gipahinumduman sila nga ang ilang kinabuhi nga kitasad ang atong kinabuhi sama ra kuno sa mga bulak nga malarag lang dayon dinhi bitaw sa atong simbahan. Sige tag-ilis og dekorasyon kaduha sa usa ka semana kay nindot siya tan-awon inig butang, pero dangtag mga 3 ka adlaw wa na larag na niya. Mura sa kunutag balili nga green kay tan-awon igdangtag pila ka adlaw wa na laya na. Unsa may dugtong aning duha giluwas ta, gipasaylo atong sala, unya gipahinumduman sad nga mura ratag balili or mura ratag bulak. Sabot mo, luwason din na nimong balili, luwason na nimong bulak, di ka mutugot nga malaya ang balili, di ka mutugot nga ang bulak malarag, muna'y kaluwasan nga atong gihuna-huna or atong buhaton, kana bang di kita mamatay, hana, na kinahanglang himso gid ta kanunay, guwapa gyud o guwapo gyud kanunay, ana mo nay atong kaluwasan. Dato gyud kanunay, di gyud mapurdoy, nyag mapurdoy gani di malas, nyag unya gani makakwarta giluwas sa kakabus, ana mo nay atong kaluwasan. Ikaw no, lingi anay mong tupad na saman okay ra kag malarag na okay ra kag malarag. Ang para nako matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo mo abot nga gamhanan, gahom ang iyang gamiton. Ang pasabot ani nga dili siya magsapayan kung malaya ang balili, malarag ang buwak, basta na fulfill nila, natuma nila ang misyon nganong gihimo sila. Ang bulak, ang katumanan nga makahatag siya katahom, ang mga balili makahatag og pagkaon sa mga hayop na ana or makahatag og kanindot sa yuta, basta matuman ang misyon, okay lag malarag. Muna si Kristo minganhi dinhi 33 ra ka tuig larag na, pero purting nindutas iyang kinabuhi, natuman gid niya ang iyang misyon. Mabitang paghapit na mo putol siyang ginhawa dito sa kuros, niingon dayon siya natuman na. Di ba? Biko no,
ikaduhang lingi sa imong tupad ing natuman imong misyon. Naraba sa uban to, wa kahibaw kung sa'y misyon. Unsa mo di akong misyon? Magkatawa bitaw ka ng uban, ingon, ako no, kanang stage 4 baya yun ko, unya kanang nakuan dyan ko ron na cancer free. Naapagyog ko'y misyon. Naapagyog ko'y misyon. Unsa may imong misyon? Nasa uban, mabangga, ligid ang sakyanan, patay ang tanan, siya rin nabuhi. Ingon din, tagaan pagyog ko kinabuhis Ginoo kay naapagid ko'y misyon. Kato sa to, Brother Stanley, namatay naman ko to siya pila to, 8 ka oras, niya gipabalik sa Ginoo dinhi kay naapa kuno siya misyon. Bebe, unsa may atong misyon be? Da, tutok na muna ako. Kay kapader, unsa may imong misyon? Baligyag slat. Mao na akong misyon karon. Ikaw niya natuma na. Yes, nga naman kada adlaw, kada nako misa gipahinumduman nako ang mga tao palit mong slat. Ikaw niya mamatay ka ugma, human na akong misyon. Natuman man ako kasi man kog baligyag slat. Oh. Nakaroon sa may atong generic nga misyon. Kaning atong ebanghelyo mo'y naghatag o generic kanang misyon gyud nato tanan ba nga mituog Ginoo. Kitang tanan nga motuog Ginoo kinahanglan gidi ay nga mahigugma sa dili motuo o Ginoo. A true believer loves the non-believers of God. Mo nang ningon si Kristo, naa gani kay usa ka gatos ka karnero, mawa ang usa, biya ay ginang 99. Pasabot kadtong nawala, wa na motuo sa iyang shepherd nga adto ang atong direksyon ni Simang. So kanang ni Simang, kanang dili motuo Ginoo, dili day na nato awayon. Unsaon man na? Atong higugmaon. Ang gigamit sa Ginoo sa pagluwas nato mao ang gugma. Ang gugma. Tanawa ha, og atong tanawon, naa siya'y creation. Ang iyang creation, angels, unya, sakwan lang na, sa duna lang na kinabuhi, angels o humans. Kita kunong mga humans, kung itandi ta dito sa mga butang sa langit, mura ra kuno tag usa ka lugas bas. One piece of sand. So sa ato pa, wa gid tay baliw. Pero unsay gibuhat sa Ginoo? Labi na ni Kristo, gibiyaan niya ang langit. Philippians chapter 2. Bisa Ginoo siya, gihukas niyang iyang pagkaginoo og mitipo nato iyang gisulob ang atong nature. Sa ato pa, gibiyaan niya dito ang langit, ni anhi siya sa kalibutan. Kung sa may iyang gibuhat din iyatang gipanggapos ta niya para dadog langit, gipugos ta, wa iyang gipaambit ang iyang gugma. Muna nasa uban mo ingon, wa jud ko mulampos pa der sa pagpangita sa akong anak, kay namatay na lang siya sa tukhang, wa gyud mubalik sa Ginoo. Sige lang yapong suyok, failure ko isip ginikanan. Ako din siyang pangutanon, sa dihang ga sige pagsuyop imong anak, nahigugma kaniya o nasuko? Padiroy, nahigugma gyud ko sa akong anak. Lampos na ka. Natuma na ang imong misyon. Ngano man day, na-convert ni Jesus ang tanang tao sa wapa siya mamatay. Oy, ang katapusang tao siyang kinabuhi nga mao ang iyang mga apostolis nanagan, nawagtang. Si Maria ra ang iyang inahan maoy mibarog dito sa tiilan sa cross nya dunay mga pipila nga sip-sip ni kuyog-kuyog, pero wap atos Maria dito managan sa tuor adto ratos layo, pero si Maria ray isog nga ni adto niya nya failure
Failure si Jesus? Wala. Niingon siya, natuman na. So kung magsigid itag higugma sa atong isig katao, bahala nagdi na mo respond sa atong gugma, magpabilin na siyang hard-headed, magpabilin na siyang stubborn, pero sige lang yung kag higugma niya, natuman ang atong misyon. Mo nang ningos Kristo, love your enemies. Nya kanang imong enemy, mahigugma din na nimo. Patyon ka ana. Higugmao na nimong imong ka-office mate nga naglagot nimo, libakon ka ana, dauton ka ana. I-post ka ana sa social media. Pero sige lang yung higugma aron matuman ang misyon nga pangitaa gitong nawala. Sige, ikatulong lingi. Naakaroy nawala. Kinsa may nawa ron nimo ingka akong bana. Siya niya, sige kag higugma sa imong bana. Jesus, 40 ka tuig na akong gihigugma ng panuwaya na, pero wa gyud mausab. Maura gyapon batasan. Ingna dayon, congratulations. 40 ka tuig na kang nagtuman sa imong misyon. Okay na kay na. Pwede na ka mamatay. Di ba? Hindi man mo motoo. Mauna lagi. So ang pagpangita sa nawala, dili pinaagig kusog. Nga mura kag ka na mangitag bata ba, ni arade ka din himbuang nga ka ha? Ngari, uli ngari balay. Di na mao. Ni arade kas komputerang buang nga ka, pinakog na eskwela kang animala ka, ngari. Usap di kang di na mao eh. Dili na mao ang pagpangita. Kana bang mangita nga na parang mamas una ba magduwa may mangita siya namo gasigig tawag gabit-bit og bunal. Gabit-bit og bunal. Inig kakita hapos dayon. Paulit. Ikang pistiha ka, ikang yawaan ka. Paulit. Di na mao. Wa ka katuman sa imong mission bisag bisag imo pa nang natigo mang tanan nimong mga anak or tanan nimong gimahal, bisag naa pa nas imong atubangan, pero tungod sa espada, tungod sa imong kaisog ang hinungdan mo nang natigom sila, ang kahadlok gakurog mo nang natigom sila, di na mao'y fulfillment. Wa ka katuman sa imong misyon sa pagpangita sa nawala. Siya. So kinsa may nawa? Kanang nangabit o kanang wa mangabit? Kinsa nawa? Uy, tubagoy. Ang nangabit o wa mangabit? Ang nawala ba? Ang nangabit. Karon kay ang wa mangabit nasuko mas nangabit. Kinsa na may nawala? Silang duha. O diya kay ang nangabit nahigog nga mangyapon sa iyang gibiyaan nga asawa, muuli raman gyapon kaysa maroy nawala. Iyang asawa di naman mudawat sa nangabit pag uli nga nangayog pasaylo kaysa maroy nawala. O niya kay ang nangabit gipakuyog mang iyang kabit ngadto silang balay aron mangayog pasaylo. Wa man dawata sa asawa kinsa maroy nawala. Luuyas asawa, no? Bitaw, ang akong ipasabot ani kung musugod na kag higugma sa imong isig katao, bisan pag unsa ka kabuangon sa una, bisag unsa pa kakadakong makasasala, musugod gani kag higugma, fulfill ang imong misyon. Mao na kadtong tulisan nga gilansang uban ni Kristo. Katapusang higayon nakaamgo siya og niingon, Lord, usa ko ka makasasala, hinumdumi lang ko kung maghari na ka. Ingon ni Jesus, karon dayon kuyog ka nakos paraiso. Nga naman na fulfill nimo ang imong misyon, ang paghigugma. Nindota, no? Oray maayo mo na pagbantay mong mga asawa or kamong mga bana, basin gatanaw ka nga nangabit or nagbisyo ang imong kauban sa kinabuhi, wa na nay paglaom na makatuman sa iyang misyon. Mo na maglumba ta
kinsay makatuman sa atong misyon, maglumba ta og higugmaay, dili ta maglumba og linibakay. Maglumba ta sa pagdinawatay, dili maglumba sa pagsigig sa likway. Maglumba ta sa pagmahal sa kinabuhi, dili sa pagpatay sa kinabuhi. No? Mingaw man. So ato karong himuon ang ikaduhang adlaw sa atong Triduum prayer para sa Immaculate Conception nga kapistahan. Sa iyang putli nga pagkagipanamkon si Maria, gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva, kinsa maoy muyatak ug mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva. Siya ang bag-ong sinugdanan diin mataw ang bag-ong kaliwatan sa Dios. Isip iyang mga anak diha sa pagtuo sa tumang kalipay ug paghigugma, himuon nato kining pag-ampo sa Triduum. Palihog mangluhod. Ikaduhang adlaw sa Triduum. Labing putli nga Birhen Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, gikan sa unang gutlo sa imong kinabuhi, bug-os gayud ang imong pagkawalay mansa. Mahimayaon nga Maria, puno ka sa grasya, kay ikaw man ang inahan sa Ginoo, ikaw ang reyna sa mga anghel ug sa mga katawhan. Mapaubsanon akong nangilaba kanimo, ang piniling inahan sa akong manunubos nga si Jesucristo. Ang prinsipe sa kalinaw ug ang Ginoo, sa mga Ginoo mipili kanimo para sa ulusahong grasya ug dungog, isip iyang pinili ug hinigugmang inahan. Busa tungod niining dakong gahom ug dungog nga imong naangkon, malaumon ako nga pinaagi sa imong pangaliya, makakabot usab ako sa samang kabalaan ug kaluwasan. Reyna sa langit, nangalyupo ako kanimo, nga imong ipadangat sa akong manunubos, kining musunod nga mga panginahanglan. Sa hilom pangayoon sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga inahan, ang mga grasya nga imong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong tubag, Ginoo sa kaluoy, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo sa kaluoy, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang nangulo sa simbahan, musulti sa pulong sa Dios, uban sa kaisog, ug pagpuyo inubanan sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaluoy, dungga ang mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, makaamgo na nga si Jesucristo, mao ang tinubdan sa kaalam, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaluoy, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga ginikanan, mahugot ang ilang pagsunod ni Kristo, nga mao ang dalan, kamatuuran ang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaluoy, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nakatagamtam sa pait nga kinabuhi, makakita sa presensya sa Ginoo, pinaagi sa pag-amuma ug pagmahal sa ilang mga minahal sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaluoy, dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaluoy, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaluoy dugang ang mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaluoy dugang ang mga pag-ampo. Nga ang nangamatay makatagamtam sa kalipay sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kaluoy dungga ang mga pag-ampo. Langit nung Amahan, ug magbubuhat sa tanang butang, imong pagbuot nga si Maria, ipanamkon nga walay buling sa sala nga panulundon, dawata kining among mga pag-ampo nga mapaubsano namong gipangayo kanimo diha sa pangama sa putli nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo iyang anak ug among Ginoo. Amen. Kawatan o Ginoo, kining among mga gasa, imaan sa mundugma, sa gubaw sa dusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, tunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit kong Aman. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig paghimayat sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. Makapuypoy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo ug mga halad ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Malasag kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, kuha siya og pan, ipasalamat kanimo.
mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ito
Nanglayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gamuga ibayan, ang sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, at lagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ko angay nga kalawat kanimo. Apan ni pamuno lamang lamang. mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puro ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karon ug sa takna sa kamatayon, karon ug sa takna sa Magampo kita. Magampo kita.
Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas og dugo, pinaagi ni ining sakramento, tudloi kami nga higugmao namo ang mga butang langitnon ug hukma namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagka malampuson sa atong misyon. Nya unsa may atong buhaton, magsige ra gid tag higugma sa mga dili namo tuog Ginoo o kaha sa mga dagkong mga makasasala. So salamat sa ato mga kaigsuonan nga nagsigig higugma nato dinhi, sigig palit og slot. Wala pa koy ika-update karon kay ato pang gihuwat nga ma-print nato ang sa bangko nya, ma-claim pa nato ang uban. Basig mga Huwebes baka no. Nya nanatay duha ka slots karon ha, ang regular, ang dopes para sa atong project, ang special para karong buwan sa Disyembre mao ang ikhak. Edad ko halad alang sa kabus, tag 100 per slot ang ato aning gipamaligya nya, mga 20,000 ka slots. So paliti ang inyong tanang edad og slot aron dali raning mahurot nya, daghang kabos ang mabulahan karong kuana. Target nato mga 3,000 ka families ang atong hatagag mga Christmas gifts. Ang sentro ana ang 5 kilo rice nya atong pakapinan og unsay atong mapakapin aron malipay pod sila gamay aning panahon sa Pasko. Ang ato sang lighting sa atong Christmas lights himuon karong December 11 alas 6:30 sa gabi. Nya ang pista nato sa Immaculada Concepcion karong Pitsa Utso, ang misa nato dinhi na atay Biblical Rosary alas 5 buntag, nya dayon alas 6 ang unang misa, ikaduha alas 9 sa buntag, dayon ay alas 11 sa buntag, nya dayon alas 4, nya ang katapusan alas 6 sa gabi. Dito sa Sambag Chapel na ay alas 6 sa gabi nga misa. Pitsa Utso na adlawng iglilihi or pistang iglilihi, kitang tanan mga Katoliko gihangyo nga mosimba gyud. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa Maria, inahan ni Jesucristo, nausa bituon sa